Nagpaila diha sa Santo Niño, nakita sa atong katawahan ang mensahe sa Ebanghelyo. Bato balani sa gugma, sa karaang tao palangga. Kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang aliya. Walay laing katawahan nga nakathatag sa Diyos sa ngalan, bato balani sa gugma, gawas sa mga sugbuanon. Diha sa Santo Niño, nasinati nato ang mga pulong sa salmo nga nagingon. Ang Diyos nagpatalinghog sa pagsangpit sa kabos, sa kaagi sa mga sugbuanon, ang Santo Niño mo'y kanunayng dalangpanan. Diha sa Santo Niño, nasinati nato si Jesus nga Emmanuel, Diyos uban ka nato, busa gisaulog nato ang Pesta Senior uban sa dakong kalipay. Ang atong kalipay o mga udyaka nagtimailhan sa atong gipangandoy nga gingharian sa Diyos, nga gipadayag ni Jesus nga usa ka bangkete nga walay katapusan. Og ni propita Isayas nga usa ka gingharian sa kangayan ug kalinaw. Ato kining pamalandungan. Ang Santo Niño usa di ay kabanag-banag sa paglaom alang sa mga Kristohanon. Unsa man kadako sa atong pagsalig kaniya? Ang maong pagsalig, nagdala ba ka nato ngadto sa usa ka buhing pagtuo? Usa ka pagtuo nga makita diha sa atong binuhatan. Atong gipaybalo nga dunay second collection. Palihog tindog alang sa pagsugo sa Santos nga Misa. Thank you.
Sa ngalan samahan, nagsana kong sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manahaga ninyo. Mga iksuon, maghinulso kita sa ato mga sala. Aram andam kita sa pagsaulog ni ining Santos nga bisa. Nagakumpisa na ko sa Diyos nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nagkalapas sa kugdakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nagabuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanawang anghel ug mga santos, huwag kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan na kita sa Diyos nga makaagahong sa tanan, huwag pasayduon sa ato mga sala. Dado na kita niya nga ito sa kinabuhing dayon. Maya sa Diyos dito sa langit.
Magampu kita. Huwaman nga na sa mga langit, itugot nga ilunda mo ang Diyos, nga Diyos ay mong bugtungan at bisan diya sa kaubos sa iyang kinayang at tawhanon, o simbahon na mong santo ninyo nga mong ginungagamhanan, bisan diya sa kahuyang sayang pagkabata. Himo nga magsunod kami kaniya sa matidunanon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pangdawat uban sa kanyang upsaw sa kabata, sayang gingharian din ka na mo, o sa pagdangat sa ganting agisad alang sa mga mapabsanon. Pinagi sa maong ginong Yeso Kristo, yung anak, nga buhi o hari uban kanimo, diya sa kayo sa Espiritu Santo, Niyo santo sa kahangturan. Palihugling ko nung gatong paminawa na ang mga pagbasa. Kinutlogikan sa basahon ni Propeta Isayas. Dili na batiyo kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Sabulon o ang Niptali. Apan sa umabot ng mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao inigkating ani og ingon nga maglipay ang mga tao inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa naitabo sa Midian ang yugo nga iyang gisangon, ang karga nga iyang gipasan og ang garote sa pagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, og siya ang magmando sa tanan, og nganlan siya maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait, ang pulong sa Ginoo. Ang tanang katawhan sa kaliputan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Ang tanang katawhan sa kaliputan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awitig bag-ong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siya katingalahang mga butang, pinaagi sa iyang gahum ug balaang kusog,
nakabot niya ang kadaugan. Ang tanang katawan sa kaliputan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipaila niya sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahum. Gituma niya ang iyang saad sa katawhan sa Israel. Uban sa walay paglubad nga gugma o pagkamaunungon. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Daiga ang Ginoo dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog og huni diha sa mga alpa. Bulhuta ang mga trumpita og mga budyong, og singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Epeso. Magpasalamat kita sa Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Heso Kristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Diyos aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibut-an sa Diyos nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Heso Kristo. Mao kini ang iyang gikahimut-an ug tuyo. Daigo nato ang Diyos tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod ni ini, sukad sa pagkadungog ko nga mituo kamo sa Ginoong Hesus ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala koy hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Heso Kristo, ang gamhanang Amahan. Nga hatagan unta kamo sa Espiritu nga maghimo kaninyong maalamon ug magpadayag sa Diyos kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo, ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Palihugtindog ug atong balaanon ng Santos nga Ebanghelyo. Ang Diyos awitan ta, ang Diyos magpasalamat, pagdaigon siya. Alleluia.
Haleluya ang pulong na himong tao ug mipuyo uban kanato. Sila gyatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Haleluya. Kaginoman na ang kaninyo. Kinutugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. May pipila ka tao nga nagdalaw mga bata nga ito kay Jesus aron sila hikapon niya. Apan gikasab-an sila sa mga tirunan. Sa pagalingat ni Jesus niini, nasuko siya og miingon sa iyang mga tirunan. Paariya ka na ko ang mga bata. Ayaw sila didi. Kaya ang gingrian sa Dios ila sa sama nining mga bata. Timanin ninyo kini, ang dini mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili maisakop niini. Unya iyang gipangugos sa mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila o gipanalanginan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag na tuntanan o malipayong pagsaulog sa piyesta sa mahal nga Santo Niño. Kita lamang din sa Pilipinas, Simbahan Pilipinhon ay nagasaulog sa piyesta sa Balang Bata sa ikatulong na Domingo sa buwan sa Enero. Kita lamang din sa Pilipinas, kuno galing adunay nagasaulog piyesta sa Santo Niño sa ubang mga nasod, sa ubang mga dapit, kana sigurado kita nga kini nagagikan sa debosyon sa mga Pilipinhon ngadto sa mahal nga Santo Niño. Pariya ka na ko ang mga bata, ayaw sila didi, kaya gangrian sa Dios ila sa sama nining mga bata. Sabada nga mao kini mga pulunga ang gisulti sa atong ginungad to siya mga tinunan nga ni sa matagos sa kanato. Tudlui ang mga bata sa pagduol kanako. Sugoa sila sa pagduol kanako. Dasiga ang mga bata sa pagduol kanako. Mga igsoon, labing siguro kita nagasunod man sa mga kaliukan sa atong Santo Papa sa iyang pagbisita sa atong nasod. Kiningihimo sa atong Ginoo sa iyang panahon. Alang sa mga bata o ngadto sa mga bata, mausab kini ang gibuhat sa atong Santo Papa. Ang Ginoo tinuray nagmahal na higugma sa matagos sa kanato. Apan sa espesyal nga paagi, sa espesyal nga mingon nato mga higayon diha sa iyang kinabuhi o sa daghang magayon sa iyang pagpuyo uban sa iyang katauhan sa iyang panahon, iyang gipakita ang iyang espesyal nga pagmahal ug pahigugma sa mga bata. Gani iyang gihimo ang mga bata nga modelo aron ang tao mahimong angayan sa gingharian sa langit. Timanin ninyo kini, matod pa niya, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili maisakop niini. Sa laing bahin sa kasulatan, nag-ingon siya, gawas kung mag-usam ka mo maisama sa mga bata, dili gayud ka mo magsulod sa gingharian sa langit. Gawas kon mausab kita og maisama sa usa ka bata, dili kita makaangkon sa gingharian sa langit.
usa kada kong insulto alang natong mga tiguang na. Kaya wagad siya maingon, wag siya makuha ko sa kataong tiguang na kayog maingon siya. Gawas kon mag-usap kita sa itong kauglingon o maisama din ni mong tiguang. Dili kita magkasulod sa iyong harian sa langit, kundili bata ang iyong gihimong mudalo, ehemplo, aron nga sa kataong mahimong angayan sa iyong harian sa langit. Kaya unsa may anasaw sa kabata, nganong ang iyong harian sa langit, alang magkaniyog siya angayan man sa iyong harian sa langit. Kung ato ang pamalandungan, di ba kitang tanan, iagi man pagkabata? Ang sa kabata, nagbaton og mga hiyas, mga bertud, kinabuhi, kinaiya, ngayon sa gingharian sa langit. Unya kinirabang maong mga hiyas, kining maong kinaiya, kining maong mga bertud, diha kini, sa matag o sa kanato, sa dyan kita mga bata pa? Hapan sa dyan natiguhang na kita, atong nagkalimtan, pagpuyo, kining maong mga hiyas o mga bertud, nga diha, sa usa ka bata, atong gisalibay, atong gilabog, kining maong mga hiyas, busa mahinungdan nga yung Ginoo, miingon, gawas kung kita mag-usap sa itong kaugalingon, o mubali kita, niadong maong kahimtan ni kita sama sa mga bata, nga nagabatunin ng mga hiyas, nilig kita makasulod sa gingharian sa langit. Mga igsoon, sa ato nag-ingon, ang Ginoo sa iyang panahon, adun na espesyal nga pagtagad o paghigugma sama o alang sa mga bata. O kiniusap nga butanga unta, dilit na to hikalimtan, mao kini ang angayan na tumbuhaton sa atong mga kabataan, sa atong panahon, sa atong katilingban. Kailagi ang mga bata sa atong panahon karon, kinis lang sa kini kakabahin sektor sa atong katilingban ngayon sa nakalimtan na nato sa pag-atiman o pagtagan. Aduna sila nining mga hiyas, mga bertud nga angayan sa gingharian sa langit, apan baya, kining mga hiyas nga anak kanila, sama sa usa ka tanom, nagkinahanglaw sa kini sila nga amumahon at yamanon, umulon sa mga taong nagalibot nining mga bata, sa katilingban din kining mga bata na isakop, ilabi na yun sa pamilya, ilabi na yun sa mga ginikanan nining mong mga bata. Diyo sa kayo nag-blessing kung sa ka umay, unya huwat-huwat sa paniud to, nagkalingaw ang istorya sa mga kaupan, unya de bata, nagdagandagan, mga 3 years old, akong itawag, niya kong giinan, ipangutan na in English, what's your name? Ako sa bagbata, mito ba man, Ryan! Uy, karbayt ni bata, balik pa, what's your name? Singit mong bata, Ryan! Uy, karbayt ni bata, kisa ba inahaninin? Doon ay sa mitudlo, inahal mo na ana, maista mo na. Oh, bantog lang kabray, tinudloan mo na sinan. What's your name? Ryan. Pak, kabray, ng bata. How old are you? Ryan. Pak, kabray, ng bata. Where do you live? Ryan. Palakpak, kabray, ng bata. O, ano mo pahiyo, manginahan. Tinuray mga igsoon, daghan kita mga butang nga gitudlo sa mga kabataan. Og dili ka na sayop kung kining atong gitudlo kanila mga maayo sa mga butang. Apan, samtang kita nagatudlo nini mga bata, tudloan na to slagsayaw,
Nga kanar pang sayaw nga igat-igat po sinayawan. Tudluan na itong kanta. Nga ito silang hatagag panahon nga maugmad ang ilang mga talento, special nga mga talents. Dunay usa ka butang o mga butang nga nakalimtan na hinuon. Ilabi na sa magigidikanan pagtudlo sa ilang mga kabataan. Ang labing sayong paagi sa pagtudlo sa mga bata, hakinisla musimba, kanang panahon nga hakinisla makugos pa, maagak pa nimo, matudluan pa, laing pagkasuti sa gagmay pa ni sila. Apan kung anha na ka magsugo sa imong anak, kung tiguang na kini, ulitaw nagdaga na, anak pa'y ka magsugod sa pagsulti kanila, doy simba, day mo simba kita. Bisang pag imong puspusan ang mga bata, dili naon mo simba. Kaya wa man na maanan, kaya sa bata pa, wa man ka na nimo tudlo eh. Teaching by example, on sabot na itong mahitabo sa usa ka bata, sa usa ka anak, mao kini buhaton o gibuhat unta sa mga gidikanan o kanunay kining gipakita o nakitaan na dunggan sa mga bata. Adunay usa ka painumdum sa TV. Kada bitong usa ka bata, duha ka bata ang nagsulob og pig. Ang usa nagtalikod, ang usa nagatubang sa kamera. Nya pagatubang pa sa bata nga nagtalikod, nagkamulit sinas sa makeup. May tungo sa ka, ikso na itong bata, she wants to be like you. Labing siguro ka ng bata, wala na tuloy sinanla pag make-up. Apan nga nung makutigibuhat sa bata, kay sigurado kita, nga mo katoy kanunay nakita sa mong anak nga gibuhat sa iyang kinahan. Ato lang ingon ni ingon natong istorya. Adunay sa kainahan nga mao kini kanunay mag make up, mamulbos, mag lipstick, mamutang sa iyang eyebrow, ubaga kayo. Unya musulob sa iyang high heel. Muatuwang samin magtuyok-tuyok. Mao kini ang routine kasagaran nga ibuhat o kanunay makakita nini ang iyang anak. Bisan pa kun kining anak ka, bataa, lalaki. Ibutang rago na imong make-up kit di ha. Ya pasag di ay imong bata on sa buhaton. Bisan pa kung lalaki ng bataa sa iyong buhaton. Mukha sa lipstick. Ibutang siyang eyebrow sa kilay. Kukuha sa itong lapis alang sa kilay, ibutang siyang wait. Kukuha sa pulbo sa lab, butang snow. Mura naging kasugat, mura bitaw kanin sa ni, kanang kasugat o sa kasakong harina. Kunya mukuha sa hahil, isulob. Magtuyok-tuyok at tubangan sa samin. Ang nakapiligro, musingit itong bataag. Darna! Nga nung matoy gibuhat sa bata, tungod kay mao kini kanunay niyang nakita sa iyang inahan. Unsa ang kanunay makita sa usa ka bata, gikan sa mga dagko na, ilabi na sa mga ginikanan. O sa kanunay lang madungugika sa mga dagko na gikas ilang mga isuon, labi na sa mga ginikanan, kining mga butanga. Sigurado kitang marihistro kini diya sa kinabuhi sa kabata. Matingala lang kita nganong sila nga mauna ni mga butanga. Apan ang kinungdan kay sila kanunay makakita o makadungog nga makini ang gibuhat o isuti sa ilang mga ginikanan.
teaching by example. Ang labing sayon nga paagi sa pagtunlo sa kabata nga siya mahimong buutan, halagi ni kanan, puyi ang kinabuhing buutan o makinig kanunay ipakita sa inyong mga kabataan. O sigurado kitang inimong bata, muda ko nga sa kabuutang tao, butan nga tao. Deo sa kainhan, nagasugo sing anak pagpalit o sa kakilong bugas. At walang ibutang mga 35 ang kilos bugas. Iyang gihataga na ang bata o 40 pis 220. Ngayon siya, palit ito sa inahan sa kilong bugas. O niya, 35 man, maumaw na magkakwinta ha? Doon ay sukli niling 5 pesos ha? Kahibawa na magkaunsan pag-ihap, 5 ka piso, 5 pesos. Maya ito ang bata sa tindahan, pag-uli na nagkadalag o sa kakilong bugas, apan pag-ihap-ihap pas inahan sa sukli, 4 pesos na sukli. Muning inahan, balik nga ito sa tindahan, ingna ang tindira, nga sayop siya, dira ba maayo na, pagkadakong sayop o dili maayo ng manikas, dili maayo ng malimbong, bisag piso na apan limbong na natikas na na. Ikaw ha, galing mo na ko, bukang nga iwan niya na. Timan ini, dili maayong manikas, dili maayong malimbong. May balik ang bata, gidang bugas. O niya, pagbalik na, nagkalaga po sa bugas, o 5 pesos na, nangayo yung tawag sorry ang tindira. Pagkasunod ang law, pala istorya, yan na pong isugo ang bata. O sa kakilong bugas, 40 pesos kini, nakapoy sukli 5 pesos ha, nahibaw na ka. May balik ang bata, nagkadago sa kakilong bugas. O niya, giyap-hiyap sa bata ang sukli 6 pesos. Nay, 6 malaki ni sukli, di ba? 5 naman tato, sa ato pa sobrang piso. Di ba nay? O sa sulti sinan, ay naglagas niya, nagsama niya. Samog na, daga na istorya. Sa dihang mo na alkansi o piso, dili na ba maayo ni manikas? Dili maayo na maglimbong? Sa diyan nakaganyan ng jack piso na, ay nalagsaba diha. Maglibog ang usa ka bata. Unsay maayo eksaktong angay niya buhaton. Manikas o di manikas? Manlimbong o di maglimbong? Mga igso na ako kiningiskutan kay tingaling mahitabo kini nato. Maailag kita makapabor. Aban kung kita may alkansi, di ta gustong malkansi. Teaching may example, niya diha sa itong pagtudlo kanina, niya eksilamahin mo mga buutan at tarong ng mga tao. Unta, consistent ang usa kainahan, consistent ang usa kamahan. Dili kay paling-paling bali-bali ang iyang gibuhat. Ayaw lagi inom, lagi ayaw lagi sigarilyo kay kana daotan na. Di ikaw tay sigam lagi inom, sigam mag sigarilyo. Apasag di ko kay tiguhan ko ako na ling pahinaykan. Dunay mga ingon niya na maglibog ang usa ka bata unsay angin yang sundon kay dili man consistent ang usa ka ginikanan sa pagtudlo o sa pagbuhat ka ha, sa buot niyang mahitabo sa iyang anak. Kaya lagi sa ato nag-ingon, ang tanan nga makita o madungog sa kabata, sigurado kining mo iyang sundon o buhaton, ilabi na kung kining mga butang nga gikan sa ilang mga kinikanan. Mubalik kita mga igsuon, nili daotan ang pagtudlo natos mga bata sa mga butang may kalabutan siyang mental development, academic development ka, social development, psychological development, apan sa kabutan nga atong nakalimtan ang moral o spiritual nga development sa usa ka bata. Unta balance ang atong pagtudlo kanila,
ang bata, tao. Ang tao adunay lawas ug kalag. Busa ang atong pagtudlo unta sa kabata, may kalabutan kining tanan sa iyang human development o sa iyang spiritual development. Kaligis sa daghang mahigayon, napadakaan nato ang atong pagtanaw, napadakaan nato ang atong pagugol sa panahon nato nga maugmad ang iyang physical development. Apan atong nakilimtan ang spiritual development and moral development sa usa ka bata. Atong hinumduman kanunay ang usa ka batang buotan karon. Kaya mo kini pag-umol kaniya sa iyong magiginikanan, kining bataa, muda ko kayong buotan. Ang usa ka batang matarong karon, kaya mo kini ang paagis pagtulog, pag-umol sa magiginikanan ni mong bata, sigurado kitni kining bataa, buotan o matarong sa iyong pagdako na. Ang usa ka bata siyang pagkakaroon, may ngunato, dili mayo kinaiya, mutangiro sa gamay pa, kaya mo kanunay kanunay nagibuhat o nakita sa iyang anak ikas manginikanan, kanunay lang mag-away manginikanan, sigurado kita na kining bata ay nagkadako na mutangiro po ni bata. O sa di ay kunang usa ka bata sa iyang pagdako na mahimong buutan matarong maligdong nga tao, ang unang tong pasalamatan nga nung naingon siya niini mao ang iyang magiginikanan. Kung ang usak kabata siyang pagdakunan na himong usak katawang maingon na to, sangbot sa katilingban ang unang itong paningilan nga nung naingon niini ang usak katao, mao ang iyang mga ginikanan. Manindog paliyo. Nagatuo kami sa saka Diyos, sa gamahan, maggaom sa tanan, magbubuhas sa langit o sa yuta, huwag sa tanan mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa saka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Diyos. Yanag samahan sa walay pagkatuigan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos, matuod. Yanag telebinuhat usay kina iya samahan. Pinagi kanya nga himo ang tanan. Tuod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaog sa gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, naimo sa nga may lawas gikan ni Maria nga unay ug nahimong tao. Tungod ka na ito gilansang sa sakro sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na matayo gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ng kasulatan. Misa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mabalik siya nga may mayaon aron pagukom sa mga buhiw sa mga minatay. O kang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang ginogang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gihimaya o misulti pinagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katuliko, ng Apostoliko ng simbahan. Nagaila kami sa sakabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. Sa atong pagsaulog sa piyesta sa Batang Jesus, atong ipadangat ang atong mga pag-ampo ngadto sa samahan nga sukan pa sa sinugdan na himuot na sa iyang anak. Uban sa walang bata, muyon kita, Amahan, kaluyi kami. Amahan, kaluyi kami. Alang sa simbahan nga diha sa iyang pagpanaw, kanunay siyang maghupot sa pagsalig sa usa ka bata ngadto sa iyang amahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluyi kami. Alang sa mga tao nga anaa sa atong pamunuan, nga sa ilang mga kalisdanan nga giatubang, madugangan ang ilang pagsalig sa kaluoy o panabang sa Diyos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluyi kami. Alang sa mga banay nga ang gugma o pagsalig sa Batang Jesus, maana adiha sa ilang tagsa-tagsa kakasing-kasing. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluyi kami. Alang kanila,
nga sa walay puas nagdebosyon kang Senior Santo Niño nga mamahimo silang sumbanan sa uban diha sa ilang dili ikatandi nga pagsalig sa kaluoy ug panabang sa amahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluoy-i kami. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress nga ipahigayon sa Sugbo sa umaabot Enero 24 ngadto 31 2016 nga unta mahimong malampuson ug mabungahon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluoy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluoy-i kami. Alang kanila nga mihalina nining kinabuhia nga makaambit sila sa walay katapusang himaya ug kalipay uban sa batang Jesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluoy-i kami. Magkagawang nga amahan, ang imong anak, ang mahalang Santo Niño, mao'y kanunay na mong gabay sa among kinabuhi. Itugot ang mga pangabuyo nga among gipaabot nga anak kanimo karon, pinagi sa mga anak nga nagpuyong naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog lingkod. Palihog dindong. Mga igsoon, pag-ampo kamaroon ng ako ganyong sakripisyo, dawaton unta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton sa ginoang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaipig maya sa ingalan, alang usap sa atong kapuslanan sa tibok niya, Santos ng simbahan. O Diyos sa mga mahan, uban sa masadyang ang makasing-kasing sa buhing pagtuo, nagasaulog kami karungan lawa sa mga misteryo sa pagkabata sa mga anak. Huwag na imong usaka na mo. Imuaga kaning sakripisyo din kami yung makahatag kanimo sa angin kapag simba. Magpasiguli ka na mong anak kanimo sa hingpit. Pinagi sa mga Kristo, abong Ginoo. Manakaninyo imayaw ang inyong mga kasing-kasing magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunay ug makaagahom sa tanan. Ang agmatarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaloy gihigug mo mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sa makanamo inunhawa sa sala aron imong higugmao dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi ka na mo ang imong mga gasa sa grasya, pinagi sa mong pagsukol. Apan huli kini ka na mo, pinagi sa pagsugot sa imong anak. Huwag busaban sa mga angel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa langway hunong niya pag-ingon. Sa kahitaan
asa. Daigunang nagyahani sa ngalan sa Ginoo, Hosana, Hosana sa kahitan asa. Kaliyog mang loon. Santos yun ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, arang pagsantos nining mga gasar, may mong kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya paano, ipasalamat ka nimo. Mipika, sumihatag nining at to sa iyang mga tinunan og mingon. Dawata kini ninyong atanan ug kan-a, kay kini mao nga kung lawas nga itugyan, alang kadinyo. Sa sabang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niiding at to sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og Panginoom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron na mga sala mapasayod. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumig Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami niya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumig sa mga among mga igsuon niya nangyamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nga matay diha sa imong kaluoy. Dana silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, ihatag nga kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen.
Karon magaampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitunlo kanato sa atong manunobos. Unya na sa langit, pagdayon ay imong yahanan, umabot ka na buhay, imong gingharihan, matumanang imong pagbuhon. Dinhi sa'yo ta maingon sa langit, ang kalanon na mo sa matagkahadlaw, ihatag ka na mo karungyat lawa, ugpasay doa kami sa among mga sana, ingon niya nagpasay do kami sa mga nakasanat ka na mo. Kung dili mo kami itong yan sa panulay, inodno ha, luwasa kami sa tahakutan. Mangayo kami kanimo Ginoong, emo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunobos. Himo man ang kingharian, ang gahumoy ang himahaya, hangtun sa kahangturan. Amen. Kino Yesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostol, isang kalinaw ibiling ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manahakan ninyo. Ati ipakitang timan sa atong pag-inig suunay para dahit manahakan ninyo.
Mga igsoon, kiniwang kuraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kaliputan. Mula hanagidapit, alang sa bangkete sa Ginoo. Lulia po ang imong kalawat kanina, panipulong lamang, huwag mamaayaw. Paliog tindog. Magampo kita, O Diyos sa mga mahal, ining santos nga Eukaristiya, imong gitagbawag among kagutom, uban sa Santo Niño nga ginak ni Maria nga Birhen, imuha nga mangita kami kay nunes pagtuman sa imong kabuboton. Magtubo sa panuikon ka alam o krasya, o masayod nga nakapaymot kami kanimo. Pinagi sa maong Kristo abong Ginoo. Paliugling ko dalang sa mga paibalo o mga pagpasalamat. Paibalo sa tanang mga lay ministers sa binulan nga meeting karong adlawa human sa ikaduhang misa diha sa may kumbento. Palihog ayaw si Piada sa pagtambong. Nagpaibalo LLM President. To all brother knights of Columbus, please be informed that our regular council monthly meeting is moved to every first Sunday of the month. This was unanimously approved during our last regular meeting in December due to conflict of activities. Our monthly assigned offering stays as is every second mass, third Sunday of the month. Thank you. Fraternally yours, Sir Knight Christopher R. Auckland, Council Recorder. Dugang nga mga paibalo, ipaibalo ni Father Omamalin. Atong daigon ug pasalamatan ang Ginoo pinagi sa masipang pagpag. Viva Pit Senior! Pit Senior! Pit Senior! Viva! Sa ngalan sa tuwang kura paruko, Monsignor Abet Oy, nga diin in town wala ka lugsong sa hagna kay naay problema sa airplane. Naay bagyo kuno. Muna nga ako yung gitahasan sa pagpasalamat. Una, pasalamat ta sa Ginoo nga diin kita gihatagan og daghang mga grasya. Muna nga karungadlawa atong gisaulog ang kapistahan sa Senior Santo Niño. Og ubos niya na at usab nga pasalamatan ang ato ang presider sa atong Santos nga misa, atong pasalamatan si Father Basilio Oxtiro atong sugaton sa masipang pagpag. At usab nga pasalamatan, kinasingkasing natong pasalamatan ng ato ang mga mass offerer karon mo ang mga Josephinians o ang atong mga lay ministers o Eucharistic ministers o ang ato ang choir ato silang dasigon pinagi sa masipang pagpag. Iyon man ang atong mga altar boys, ang atong mga servers o ang atong mga kaigsunang kamadrihan, ato silang dasigon pinagi sa masipang pagpag. O kaninyo nga tanan nga niya dinhi, atong dasigon atong kagalingon pinagi sa masipang pagpag. Gimo nato ang second collection tungod kay atong gipasidunggan ang childhood Sunday. So kining maong kita nini abot ato kining ihatag sa mga kabataan ilabi na gayud katong mga kabos o kadtong mga nanginahanglan. Daghan kayong salamat sa inyong mga limos. Karong simanaha atong gihimo ang National Bible Week January
ug magsugod 19 to 25 sa ulugon sa nasod sa Pilipinas ang National Bible Week. Ang tanang mga Pilipino gidasig nga mubasa, magtuon o magampo sa Biblia alang sa espirituhan, moral o sosyal nga kalambuan sa atong nasod. Agig pagduyog sa National Bible Week, ang atong parokya magpasiugdan ining maong musunod nga kalihukan. Ugma magsugod, adunay Bible enthronement dinhi sa atong simbahan sa may alauna sa hapon. Dayon inagkaalauna imidya, adunay santos nga misa. Inighuman sa santos nga misa, adunay Bible quiz para sa tanan. Unya, inighuman sa Bible quiz, adunay snacks. Nya, BYOP. No, BYOP. Gidapit ang tanan sa pagtambong o pag-apil. Ilabi na gayod kadtong naka-apil na sa basic Bible seminars nga gihimo sa mga kabaryuhan. Aron madasig ang mga parokyano sa pag-apil sa Bible quiz, adunay daghang mga Biblia nga ipanghatag sa mga mananaog o sa mga mudaog. Muhatag usab kitag special price nga 2,000. Apil gayod mo ni ini, no? Sa nagkadaiya nga mga barangay. Again, mingon si Monsieur Abet, kitang tanan gidasig sa pag-apil ni ini. Aron kita, labi na gayod kadtong way mga Biblia, daghan kayo tag mga Biblia nga ipanghatag para sa tanan nga mo apil ni ini. Sa lain usab nga pahinumdum mga kaigsuunan, aduna kita'y biniyagan ng bayan. Mangutana mo unsani man siya. Karong umaabot Domingo, ang February 1, adlaw nga Domingo, sa may alas 11 sa buntag, human gayod sa alas 10 sa misa, adunay himuon nga biniyagan ng bayan. Pagpamunyag sa mga bata nga dagko o mga gagmay nga walay tulubagong finansyal libre dinhi sa atong parokya. Kabahin ini sa atong pagsaulog sa tuig sa mga kabos, kanus-a atong hatagan og dakong pabor og tabang ang mga naglisod natong mga kaigsuonan. Kadtong gusto nga magpabunyag niini libre karong February o no. Pero kung gusto mong magpabunyag niya ng Domingo sa katapusan awan ng Sabado, January 31, pwede usab, no? Nga nagyahapon tayo bunyag nga himuon ni ana. Ang seminars nga pagahimuon ni mong February 1, adto na mo mutambong sa Sabado dinhi sa simbahan. Unya, kay apil mo sa libre, inig kay Domingo na mo magpa bunyag. Adunay mga requirements nga mga kinahanglan kung kinsa katong gusto magpabunyag, anaa diha gisulat sa taming. Once again, atong pasalamatan usab ang mga katawhan dito sa Barangay Kanupaw o Bunga Mardin. Naghimo na usab kita dito o duha kabalay. Ato silang dasigon pinagi sa masipang pakpak. Mapasalamaton kita og dako sa mga tao nga manabang, mga volunteers, ilabi na gayod sa mga opisyalis sa duha ka barangay nga mainiton kayo sa ilang suporta og sa tanang mga nanghatag og kwarta og kahoy alang sa mga katuyuan sa Balay sa Kabos Foundation Incorporated. Sunod semana, Enero 24, 2015, maghimo na usab kita og balay, duha ka balay dito sa Tubodmar. Ang gihangyo ang mga opisyalis o mga katawhan dito sa pagsuporta, sa pagtabang niini. Muna nga, kinsa ko tong gusto nga mo appeal, mo volunteer sa samang oras, alas 5 sa buntag, magtapok diri sa kumbinto aron nga makasayo
ugikan padulong dito sa Tubudmar. Karong adlaw mga kaigsuunan, ato gisaulog ang sinyo, Santo Niño o kapistahan sa Batang Hesus. Muna nga aduna kita'y santos nga misa karong alas 4 sa hapon dinhi sa atong simbahan. Inighuman sa santos nga misa, pagimuo nato ang prosesyon sa maong imahin sa atong Santo Niño. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Viva Pit Senior! Paliug tindog alang sa katapusang panalangin. Paginoman na ang kaninyo. Pag-ampo nga to kang Senior San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa kadautan ug mga panglinglas sa yawa. Ang Diyos magbandlong unta kaniya, kami na nga muyo nga mapaubsanon. O ikaw, prinsipi sa kasanduluhan sa langit, pinaagi sa langit nung gahom sa Diyos, magbandlo sa imperno kang Satanas ug sa mga dautang espiritu nga naglibot-libot ning kalibutan ug nagtinguha sa kaparutan sa mga kalag sa katawhan. Amen. Manalangin kanyo ang Diyos nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nagikahalad ang santos nga misa tungdan-on ang gugma ug kalinaw ni Kristo.